Hello guys! Ato pinakaunang story for this channel kay abot kay Sandra Hughes na nawala sa Kalasangan sa California Sierra National Forest. Unusual yung pagkawala, pero ang pinaka-shocking kaysa isa ka tuig na siya'y nawala na ay twist na dili ma-explain masi sa mga taong naka-witness sa panghitabo. Pero bago ta mag-start, kanina channel kay it's all about paranormal encounters, UFO sightings, mga nawala na tao na dili ma-explain, o mga bizarre moments na nahitabo sa lain-laing parte sa kalibutan. Kung trip nimong in-aning mga topics, pwede ka mag-like and subscribe. Sa walay pagduha-duha, mauning mga nahitabo. Si Sandra Hughes kay naay blue-dyed hair, 54 years old, og pirmi siya gasuot og dark colors. Usahay naay prints na floral iyang ginasuot. Dili na bag-o si Sandra Hughes sa ani na adventure. Naga-hike ka jud siya, na siya ra isa nya, simple lang good iyang life. Ina-enjoy lang niya ang nature. Feel at home siya sa Kalasangan. Anad na siya na mag-hike na walay kauban. Matawag nato siyang nature lover. So katong late June 2020, pandemic days, nag-impake si Sandra sa iyang mga hiking gears ug nag-drive gamit iyahang silver 2005 Hyundai Elantra ug padulong siya na mag-solo camping trip sa California Sierra National Forest. Nag-inform na siya sa iyahang family members ug iyang mga friends kung asa siya moadto. Pero pag human ato, wala na'y balita sa iyaha. Naabot ang unang adlaw sa July na ay gihimo na search and rescue operation para kay Sandra Hughes. Nakit-an ang iyang campsite, pero mas daghan na noog pangutana. Imbis noon na nakita na nila, nagwonder na noon sila maayo kung unsay nahitabo. Iyang mga gamit nagkalat, mga documents na ngagisi nagkalat sa iyang campsite. Iyang pagkaon wala na hilabtan, ug walay clue na nabilin kung asa ni adto si Sandra paghuman ani na campsite. Mga pila ka adlaw nilabay, nakita ang sakyanan ni Sandra Hughes 5 miles north gikan sa campsite, naa sa kilid sa Kaiser Pass Road. Nabangga ang sakyanan niya sa kahoy, pero dili kayo kusog ang pagkabangga, kay gamay ra man ang damage sa iyang sakyanan. Pero wala gihapon si Sandra didto. Pareha pod sa iyahang campsite, nagkalat ang mga nangagisin na documents, mga sanina, murag gipang kalat-kalat sa tao na murag nangita kung sige pangita sa sulod siyang sakyanan. Walay bakas na dugo, so dili gihapon maingon kung samdan ba si Sandra o naunsa siya. Pero naay naabot na report na naghatag og pag-asa sa mga rescuer na ay mag-uyab na hiker na nakakita kay Sandra. Nagtiniil, naglakaw, kilid sa highway o hinahinay lang. Nagmatch ang description sa mag-uyab na hiker sa appearance ni Sandra Hughes. Labi na sa description na naa siya'y blue na buhok, naka-black shirt ug blue jeans. Nag-offer ang mag-uyab og tabang kay Sandra, pero gidili si Sandra og nagpadayon sa pagbaktas. Ang pangutana, siya ba kaha to? Kung siya to, nganong di man siya magpatabang? Tungod sa new information na nakuha, na ay gihimo na major search and rescue operation para kay Sandra Hughes. Niapil na ang mga helicopters, naglupad-lupad sa Kalasangan. Naanay mga iro para sundan ang scent ni Sandra Hughes. Pati mga volunteers, naanay ng apil, daghan na sila. Pero wala nila nakita si Sandra. Walay bakas. Nawala si Sandra sa Kalasangan na walay clue.
Ang mga investigador nihatag og tanang posibilidad. Basig si Sandra nakakuha siya og head injury niya na disoriented yang hunahuna. Nilakaw siya sa crash site na nakatiniil. Pero wala ebidensya og tanang giingon sa investigador kay puro theory na lang. 3 weeks nilabay sa pagkawala ni Sandra Hughes. Sa adlaw sa August 9, naay duha ka hunters na nagdrive sa isolated na highway. Kani siya na highway kay iyang kilid kalasangan, puro kakahuyan. Kato siya na lugar, wala nagpuyo tao dito aduol. So dapat dili ka makakita og tao ditong dapita. Kato siya na highway, located to siya 5 miles gikan sa kung asa nakit-an ang sakyanan ni Sandra Hughes. Paliko-liko ni siya nadalan. Pagkurbada sa sakyanan sa duha ka hunters, naasay nakit-an babae. Pero ang babae wala sa highway. Wa siya dapit sa highway, naa siya sa may kakahuyan. Ang kalay-as sa babae sa may highway kay almost 15 feet. Ang babae nakit-an nila na nagsandig-sandig lang sa kahoy, sabay nagtan-aw sa layo. Ang duha ka hunters nabalaka kay unusual na makakita og tao ditong dapita. Tapos nakit-an nila ang babae na walay hiking gears, walay backpack, ug wala puy tent. So nihunong sila, inaog sa sakyanan ug gikawayan ang babae. Pero ang babae wala sila gitagad. Nagpadayon ang babae ug sandig lang sa kahoy, sabay tan-aw sa layo. Ang duha ka hunters nahibulong. Anong naitao diring dapita? Pero silang huna-huna, makita man nilang babae na safe lang. Silang instinct nila, murag dili man need sa babae og tabang. So nibalik ang duha ka hunters silang sakyanan o nagpadayon og drive kung asa sila moadto. Pero same day, nakakita sila ang duha ka hunters og missing person flyers ni Sandra Hughes. Nakita nila sa flyers ang blue na buhok og didto nila na-realize na ang babae na naagian nila sa highway sa may kakahuyan kay ang missing person na si Sandra Hughes. Namingaw ang kaso ni Sandra Hughes. 1 year na nilabay gikan siyang pagkawala. Pero sa July 1st, 2021, ang Gorba family kay nag-hiking pod sa same forest kung asa nawala si Sandra. Nag-drive ang Gorba family padulong sa campsite. Pero gibati sila kakapoy, so sila nagpahuway sa hawan o mingaw na part sa forest. Sabay sa pamilya, ilang 3 years old na bata. Nindot ang palibot, normal ang tanan. Pero ilang 3 years old na bata na ay ginatudlo sa kakahuyan. O ang mga sunod na panghitabo ang nakahimog decision sa pamilya na dili mo dayon sa campsite ug muuli na lang. Pag ulit nila sa balay, si Victoria, ang mama sa 3 years old na bata, naghimo og Facebook post. Og same na gabi, nakit-an ang Facebook post sa Madera County Sheriff's Office. Nakato siya na post kaimportante siya og directly ni contact ang Madera County Sheriff's Office kay Victoria para ato na Facebook post. Kay katong adlaw na naay nakita ilahang bata, gipangutanan ni Victoria na unsa ang iyang ginatudlo sa kakahuyan ni ana iyang 3 years old na anak. Ma, naay babae nagtindog sa kakahuyan, naghilak, nangayog tabang ug nagkadugo. Nasyak iyang ginikanan
Kaya ginatanaw nila ang side kung asa ginatudlo sa bata. Pero wala sila makita. Gipanguta nagbalik ni Victoria iyahang anak. Unsa man jud imong nakita? Ni ana iyang anak na iyang nakita kay babae na naka black shirt, blue jeans, ug blue ang buhok. Ug didto sila na alarma. Kay kadto ang exact description sa young 3 years old na bata ay same sa description ni Sandra Hughes. Nibalik ang search and rescue team kung asa ang description na nihaom kay Sandra Hughes. Ipangita nila kung unsa to ng lugar. Halughog nila itong dapita. But unfortunately, wala sila nakita. Pag human ato na panghitabo, wala na ni istorya balik ang bata about sa babae na iyang nakita. So unsa kaya to? Imagination lang ba? Coincidence lang ba? O makakita jud ang bata o mga butang na dili makita na pareha nato? Pero kung unsa pa man, ang story ni Sandra Hughes kay mapabilin sa tuwa na libog, interesting ug siguradong hadlok sa tuwa. As of this day, si Sandra Hughes kay still missing ug open gihapon ang kaso. Wala na confirmed sightings ug wala na mga concrete leads. Si Sandra Hughes kay nahimo na lang mystery sa California Sierra National Forest. So kung hilig ka na mag-hiking na ikaw lang isa, be ready, be safe, ug paghunahuna og kadaghan. Kay basit ikaw na pod ang mahimong story sa ubang tao. If trip nimo og mga dark, paranormal ug mystery stories na pareha ani, naga-release ko og video once a week. So like, share and subscribe. O kung na kay mga suggestions na topic, just comment down below. Thanks for watching og kita-kits sa sunod na pamainit stories. Mamainit na ta. 2020. Some clues have been recovered, but she has not been heard from since. Just really the lack of clues. So we found a campsite, we found a sleeping bag that belonged to her, but beyond that, she seemingly kind of disappeared. That was in the height of the pandemic, the summer of 2020, leaving detectives relying on other clues as well, even the paranormal. She needs our help, but she's dead. The Gorba family of Corskell told Fox 26 News their son talked with a ghost described as a dead woman in a meadow not far from where Hughes disappeared. She was very adamant that we needed to help her, and he described down to blue hair. He said she has a black shirt, blue jeans, and blue hair, Mom. And that's what the sheriff said That's the exact description of her when she went missing.